Sa bata pa sila magkuyugay, sila mag-akbayay, sa tungkaran maghagwaay, musikirong ilang amahan, influensyahan silang tanan, yan na nagkuna ang musika. Gigamit nila sa pangwarta, bulig sa pamilya ug sa eskwela, basin mo abot ang adlaw panahon, muhatag tsansa og swerte, alang kanila nga mulampos ug muasin susad sila. Swerte nga ang 9 pulos mga lalaki, ang pagbuhi nila ilang diskarte. Naungol sa gugma sa ilang musika, maong namugna ning maong grupuha. Ang musik nagsubay sa ilang kaugatan, gikan pa sa ilang katigulangan. Ang langit ni sangon, talento nga ilang naangkon,